Hinay-hinay na nga nangabot ang mga delegates dinhi sa dakbayan sa Sugbo alang sa Palarong Pambansa 2024 nga magsugod karong Hulyo 9. Kamusta kaha ang nakadaiyang mga billeting quarters? Mao kini ang gibisita sa kadagkuan sa Cebu City Police Office karong adlaw pagsiguro sa kaandam sa mga billeting areas. Apil na niini ang Lahog Elementary School kung asa maistar ang Caraga Region delegates. Laing gibisita sa CCPO mao ang Mabolo Elementary School, Guadalupe Elementary School ug uban pa. Matod ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, City Director sa Cebu City Police Office nga full alert status na ang kapulisan sa mga venues ug quarters. Dugang niya nga apil silang gisiguro pagsusi atol sa inspeksyon sa mga quarters kung functional pa ang CCTV cameras. Full alert status tungod sa upcoming na kuan na Palarong Pambansa. Although mag-start ang opening as sa July 9 pa. Pero kita sayo pa kayo nag-andam na gid ano sila yung mga CCTV. So mao to akong hangyo sila nga i-ensure lang ninyo, i-supervise ninyo, i-monitor ninyo kung functional pa ba ang CCTV. Kaya mao na siya ang kanang dako biya og kanang maghatag og kasulbaran kung adunay mga untoward incident nga mahitabo sa within that area. Nangabot na sab ang pipila sa mga athlete ug support group gikan sa Cordillera Administrative Region, CONCAR. Mingon ang mga personal gikan sa Cordillera nga moabot sa 700 ka miyembro sa ilang team ang mopahiluna sa Mabolo. And then ang coaches natin is 119 and then yung mga TWG 100 plus, a total of 705 delegates. We are very thankful dahil pagdating namin, di namin inaasahan, napakaayos ng lugar, ng school, ng billeting area, nakahandaan lahat. Yung dapat sana gawin namin pagdikit sa mga pangalan, ginawa na ng mga school at yung security, we are very thankful. Samtang all systems go na sab ang Guadalupe Elementary School nga mo-accommodate sa kapin 900 ka delegates. Mitaho si Churchita Padernal, principal sa maong tunghaan nga gikan sa Region 6 ang na-assign nga mo-star sa ilang tunghaan. Sa ato diri ma'am 945 according sa report sa ato sa taga Region 6. Of course kanang tanan nga preparations namo pasukad pag ingon nga ang Cebu City mao'y mo sa palaro. So gikan pa pagsivera nga mao'y mo ang more dry run nya padung karon nga palaro na. So all systems go na ta. Fearless Cordillera. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.